Alright, for today's video, lapang is the key to success. Muna itong mga pagkaoron guys, nata dari karon sa Panglao and of course, nata sa Ubeco. Ubeco, masiro na pagbasa. And muna sila ilang menu guys, so dagan sila mga choices diya. Onya, naapod sila yung mango, smoothie. And of course, kining mga cuisines nila like chicken curry, o syempre, calamari with fries, o syempre dippings nila, ketchup, ug ang teriyaki chicken fried rice nga naay itlog nga topping. So syempre mo na tong giunag kuha kay mo may murag nindot og presentation. Nya kini siya diare guys, nani siya sa poblasyon Panglao located. So kasagaran nga ana nila guys is mga Koreans. So feeling Korean sabi ani mga higayuna guys, and of course tilawan na to ning ilang chicken curry. Ina sa takakaon ang chicken curry